Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Daigo nato ang Dios sa atong paghalad karon sa santos nga misa. Ug atong ipadangat ngadto kaniya ang atong mga intensyon, ingon man ang atong mga pasalamat. Ug aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron inyo ako giampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
O Ginoo, among hinabang ug mag-aagak, himua nga among mga kinabuhi nga magbarug diha sa imong gugma, ug ang among gugma kanimo mulutaw ta diha sa among kadasig sa pagbuhat ug maayo alang sa uban. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Tinutlo, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Miadto si Naaman sa suba sa Hordan, ug mitunlob siya makapito. Sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios. Ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya sinaaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo. Apan mitubag si Eliseo, ingon nga buhi ang Ginoo nga akong gialagaran, dili gayud ako mudawat bisag unsa. Namugos si Naaman kang Eliseo nga dawaton niya ang gasa. Apan midumili si Eliseo. Unya si Naaman miingon, kung dili mahimo, naghangyo ako kanimo, nga hatagan mo ako giyuta, nga madala sa duha ka mula, kay sukad karon, dili na ako mohalad, og halad nga sunogon, ni mohalad og mga mananap, ngadto sa laing mga Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Awiti ang Ginoo ug pag-ung awit, kay naghimo siya og katingalang mga buhat. Ang iyang tuong kamot, ang iyang balaang bukto, nakakapot o kadaukan alang kaniya.
Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan. Sa tubangan sa kanasuran, iyang gipadayak ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy ug sa iyang kamatinud-anon. Alang sa balay di Israel, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan, nga gihimo sa atong Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan. Singgit kamo sa pag-awit. Awita ang pagdaig. Ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran, sa iyang makaluluwas nga gahom. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo, ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo, nga gibanhaw, nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani og kadina, sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita. Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Hesukristo, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon, kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
ang ginumanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni Lucas. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria ug sa Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya ug napulo ka sanglahon. Nagpaantaw sila ug naninggit. Jesus, magtutudlo, kaluy-i intawon kami. Nakakita kanila si Jesus ug miingon, lakaw ug pahiling kamo sa mga pari. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang usa kanila, pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik ug nagdayig sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tao sa Marianhon. Unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katao ang naayo? Hain man ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong, maura may mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon siya kaniya, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon o mga kauban kong mga pari, katawhan sa Dios nga mga magtutuo kang Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Niadtong tuig 1976, dihay usa ka movie actress. Ang iyang pangalan si Louise Fletcher. Midaog siya sa Oscar for Best Actress sa salida nga One Flew Over the Cuckoo's Nest. Sa dihang midawat siya sa Academy Award, mihilak siya ug misulti pasalamat ngadto sa iyang mga ginikanan. For my mother and my father, I want to say thank you for teaching me to have a dream. You are seeing my dream come true. Samtang siya nagsulti niini, naghimo sab siyag sign language. Kaya ang iyang mga ginikanan nga nagtan-aw dito sa halayo sa TV, mga deaf mute, mga amang ang iyang mga ginikanan. Usa ka anak nagpasalamat sa iyang mga ginikanan. Kanang imong katapad, imong mama, imong papa, imong anak ba, uban na ba ang asawa, ingna kuno nga, thank you for everything.
Gratitude is the memory of the heart. Ang mapasalamaton nga kasing-kasing, dili gayod malimot sa kaayo nga iyang nadawat. Sa unang pagbasa, atong nadungog usa ka general sa Syria, si Naaman. Sa dihang naayo siya sa iyang sakit nga sanla, mibalik gayod siya ngadto kang propeta Elisha aron pagpasalamat. Sayon kaayo ang pulong salamat. Apan dili tanang higayon kita nakapasalamat. Sa atong ibanghilyo nga nadungog karon, adunay napulo kasanlahon giayo ni Kristo. Usa lamang ang mibalik, nagdaig sa Dios, nagpasalamat sa Dios. Ang pagpasalamat, mga igsoon, mao kini ang pag-ila sa kaayo nga atong nadawat. Matod pa sa usa ka magsusulat nga si Father Silwiki sa iyahang libro nga His Word Resounds, showing gratitude provides occasions not only to recognize our gifts from others, but also to appreciate and value these gifts in a deeper sense as signs of their love for us. Timailhan sa gugma, timailhan nga kita gihigugma, timailhan nga ang naghatag kanato sa maong gasa, naghatag o nagpaambit sa gugma sa Dios. Sa atong paghatag, adunay gitawag the mystery of giving and receiving gifts. Muhatag ganitag butang, bisag unsa ka ordinaryo, bisag unsa ka simple, dili lang butang mo'y atong gihatag. Naghatag kita sa atong espiritu. Ug kadtong midawat sa maong gasa, dili lang butang ang gidawat, kundili midawat usab sa the spirit of the giver, sa espiritu sa naghatag. Mao nga ang uban mihimo niining ritual in receiving gifts. Every time they receive a gift, bisan unsa ka simple, bisan unsa ka ordinaryo, ila kining gakson, ila kining hagkan, and that means they are inhaling the spirit of the giver. Sa ato daing pagdawat sa gasa, nga dili lamang butang kundili ang espiritu sa naghatag, we are inhaling the spirit of the giver. Ang Dios naghatag kanato sa bisan unsang butang, makita man ug dili makita nga butang, mahikap man o dili mahikap nga butang, apan anaa ang espiritu sa Dios diha sa gihatag kanato. Have we inhaled the Spirit of God?
Ang tao nga wala makaila sa kaayo sa Dios ug wala mo ila sa Espiritu sa Dios nga naghatag bisan pa unsa kadako nga butang, unsa pa kadako sa bili sa butang, walay epekto sa kasing-kasing sa tao. Mao tingali adunay mga higayon kita makadawat og butang bisan unsa kadako apan dili gihapon makontento sa maong gasa. Mao mang tingali nga atong mga kaigsuonan nga naa sa taas nga posisyon bisag dagko na ang madawat, mangawkaw lang gihapon sa mga butang nga dili ilahang, sa mga bahandi sa katawhan o ang mga bahandi nga alang sa pagtabang sa katawhan. Adunay panultihon nag-ingon, the more you have, the more you need. Mao nga ang espiritu sa kahakog nga anaa sa tagsa-tagsa kanato mahimo na hinuong mulambo ug mao na hinuoy maghari sa atong kasing-kasing. Simple lang kaayo ang pag-ila sa pag-ila sa kaayo sa Dios. Ayaw hikawi bisan gamay nga ihatag kanimo, pasalamati ang Dios. Kung doon na gani mo ingon salamat, sa in English ang tubag you're welcome. Sa Tagalog ang ilang tubag walang anuman. Apan kanatong mga Sugboanon, mga Bisaya, ang atong tubag way sapayan, walay sapayan. Kining pulong sapay mao kini ang stopper o ang pagpahunong, instrumento sa pagpahunong kung maghabol og panapton, kanang maghimo ganig panapton, aron muhunong butangan na og gitawag og sapay. Ug kung walay sapay, nagpasabot nga padayon. Ang gipasabot di ay sa atong tubag nga walay sapayan, uway sapayan, sa in English, let the grace of God continue to flow. Magpadayon unta ang grasya sa Dios diha kanimo. Pagkaanindot paminaon ug aninawon nga kung kita maghatag, makadawat kita sa bendisyon sa Dios, makadawat kita sa kaayo sa Dios, sa grasya sa Dios. Mga igsoon, nining atong sitwasyon karon, ang dakong hitabo sa linog nga miigo sa far north district sa Cebu ug bag-uhay pa lamang didto sa Davao Oriental. Makaingon ta nga malas ang ato ang tuig. Akong mahinumduman niadtong tuig 2013 giigo kining maong dapit sa Sugbo, sa
Super Typhoon Yolanda. Nangabungkag ang balay. Nangaguba ang mga infrastruktura. Ako taga Midilin man, ang among balay niya tong pagbagyong Yolanda, awa ra naguba, kundili nabungkag. Daghan ang mga tao nga nagkalisod tungod sa kusog nga bagyo. Ug usa ka higayon niana sa akong pag-adto didto, dugay kong nakaabot sa Midilin kay traffic kaayo diha pa lamang sa Bugo, kay daghan kayong mga tao gikan sa syudad, gikan sa south of Cebu nangadto aron paghatag sa ilahang hinabang. Nakaingon ko nga, salamat Yolanda. Nakakaton ang mga tao sa pagkamatinabangon. Salamat Yolanda nga nakakaton ang mga tao sa pagkamanggiloyon. Blessing in disguise. An opportunity for us to exercise our gratefulness to God. Nabisan pa man naigo kita, nining kusog kaayo nga linog. Didto ang epicenter sa Bugo City. Sa atong dinhi sa syudad, aduna gihapoy linog, hinay-hinay lang. Apan aduna po'y mga nangaguba. Naguba gani atong kilid pod sa atong katedral. Apan bisan pa niini, ginagmay o gamay ra kaayo ikumparar sa dakong guba didto sa norte. Ug nga nagpasalamat ako sa Dios nga daghan na usab ang katawhan nga mipadayag sa ilang kaayo sa ilang pagkamanggiloyon ug pagkamanggihatagon. Nadasig ang katawhan sa south dinhi sa syudad aron pagtabang sa atong mga kaigsuonan didto sa norte. Karong buwana mga igsuon, bulan sa Oktubre. Ug nga ato kining ipasidunggan ang mahal nga birhen ining bulan sa Oktubre. Kaya akong namalandong ako. Kay kining katong Typhoon Yolanda nahitabo 2013. Unya, kung atong iphon, gikan sa 2013 ngadto sa 2025 o karon 2025, 13 pod katuig ang milabay. Apan gipadayag sa mahal nga Birhen Maria nga mipili siya sa Pizza 13 sugod niadtong Abril 13 hangtod Oktubre 13 gani sa ulogon ang fiesta sa pagpakita sa mahal nga Birhen dito sa Fatima karong Oktubre 13. Nakaingon ko nga nagpadayag ang mahal nga Birhen Maria sa gahom sa Dios. Kinsa miila ang mga tao niining 13 nga dimalas. Gani ang mga
buildings, dili iapil ang 13, no? Ang 13th floor, di na nila iapil. Ipadayag sa mahal nga Birhen Maria nga ang gahom sa Dios labaw pa sa gahom sa dautan. Ug nga kita angayan nga musalig sa Dios. Angayan nga mupadayag sa gugma sa Dios. Diha sa atong pagkamatinabangon. Makaingon ko, tingali baya, usa kini kahigayon din ang katawhan makaton sa pagbiya nining korupsyon, pagguba nining sistema sa korupsyon, o nga makaton kita sa pagkamatinabangon, sa pagkamanggiloyon, ilabi na sa atong mga igsuon nga nanginahanglan. Ang mahal nga Birhen Maria nga nakadawat sa gasa sa pagkainahan ni Kristo, sa pagkainahan sa atong manunubos, miadto, milakaw, ngadto sa iyahang igagaw, miduaw siyang igagaw, niadtong higayon na, tigulang na nga nagmabdos. Kini si Santa Isabel. Ipadayag sa mahal nga Birhen Maria nga siya nga nakadawat sa dakong gasa sa pagkainahan ni Kristo, mipaambit sa grasya sa Dios diha sa pag-alagad siyang igagaw nga si Isabel. Mga igsoon, gitawag usab kita. Kita nga mga magtotoo ni Kristo, gitawag kita diha sa pagkamanggihatagon, ingon man sa pagpugong sa kaugalingon sa atong tawhanon nga kahakog. Pagdisiplina sa kaugalingon, paghimog sakripisyo aron maputol kining sistema sa korupsyon sa atong katilingban. Kaya ang korupsyon dili lamang nagsugod sa gawas, kundi nagsugod sa sulod sa tagsa-tagsa kanato kakasing-kasing. Atong pangayoon sa Dios sa mga higayon diin kita miduyog ug miuyon nining sistema sa korupsyon. Aron sa ingon niini, aduna kitay pagalantaon nga maanindot sa unahan o sa ugma sa ato ang nasod nga Pilipinhon. Mga igsuon, atong iampo ang atong nasod, atong pangayoon sa Dios nga makat-on kita nga magmapasalamaton sa grasya sa Dios. Magamay man, maordinaryo man nga gasa nga atong nadawat, daygon nato ang Dios ug atong pasalamatan. Amen. Pag-uhon ta ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan,
pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw nining walog sa kangit-ngit. Bidangop kami kanimo karon, nagpaubos ug nahugno sa nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaon. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuaw nga malingkawas. Gikan sa pagkalunlod, luwasa kami, O Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias nalubong didto sa lapok sa Atabay. Uban sa manhulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo sama sa giampo ni Propeta Barok. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalingog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo o tigpatuman sa trapiko, pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media, pinaagi sa pagdawat o mga donasyon gikan sa mga nangawat o mga nagpahimulos, pinaagi sa pagtabon sa inhustisya diha sa pagpakahilom o pagpanginsayod. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mudumala sa among katilingban. Kaluy kami, O Diyos, sumala sa imong malahutayong gugma. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo, apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimao-maong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinistiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag
usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagpamulitikang binayran. Pungang akong katawhan nga gitawag sa akong ngalan, magpayubos sa ilang mga kaugalingon, ug magampo, ug magpangita sa akong panagway, ug mutalikod sa ilang daotang binuhatan. Ako gikan sa langit, magpatalinghog kanila, ug ipahiuli ko ang kaayo sa ilang nasod. O Ginoo, ayuha pagbalik ang among nasod. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami. Apan dili gayud kami kawad-an og paglaom kay gimugna mo kami o Ginoo. Dili lang sa korupsyon kundi alang sa kaayuhan, gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Umari ka, Espiritu Santo, baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon diin mupatigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuanguron. Ginoo, kaluy kami. Kristo, luwasa kami. Espiritu, baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga ang nasod, nganha sa imong mga kamot. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon. Aron nanginyog ang akong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios nga mahanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo, ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo, ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan,
Dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga walay katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus, mao'y imong gasa kanamo, ug mao'y unang bunga sa ani nga umaabot, ug among pasalig sa Pasko diha sa langit. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngayula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumlabi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo ang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoom, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong panaginig sunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios, si Hesukristo nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ngay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ngadto sa inyong mga panimalay, ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dadagi paambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo.